So mayong buntag mga kaabag, kami day ang Kaabag TV. Una sa tanan magpasalamat kita permi sa tong Ginoo kay sa iyaagi na mo gisalig ni nga kalihukan. So kung wala siya, wala gid mi ani ang Kaabag TV. So naata karon diri sa Zone Matinabangon, Suarez, Iligan City. So naadiri karon ang ato ang balay nga tabangan. So tara atong adtuon. Ayong buntag, ma'am. Singa na to, ma'am. Si Teresa. Maria Teresa. Maria Teresa, din ang imong bana si Bini. Bini. Sudlay. So kasado na ba mo? So sudlay family, no? So pila mo ka buok gapuyo dire, ma'am? Si Uno mo siya. asa may pangita pang Ay, labor. Nagtrabaho na siya, labor siya. karon. So wala sa dire karon. Wala ka trabaho So pila ka buok inyong anak? siya. Pat. Upat. Naman ang ubal niyo anak karon. Nakaw pa sir. Minyo na pila naman Ah, wala pa 12 pa 12 o 10. Lucy Din Ugis. city kanila yun. So nanay eskwela. Eskwela ng tulo. Grade 1 o grade 4. Grade 4 nang duwa ka nakabalik dito isa. So moray panginabuyan niyo kanang libora. Nya bago pa sa katrabaho. Magpapagtrabaho niya siya. Asa day ang inyong mga parente day? Ay, mga paite. May mga parente Wala dari. ko na naman nag-isuon niya. Ay, so kani mao gid ninyong balay, no? Ay, dili niya mong balay jud dire kining amo nang gipalit diri 500 then amo balay bakulod lanaw. Naram ko igsuon dire ba ning anhila mi dire kay sabaw ta ko eskwelahan nya kay undang man ko kay nag-out man ni. So pila na may edad na to, ma'am? Ako 39, Ang imong bana. 38. So ikaw wala kay trabaho. Ay magkuan sa idol na ko mandaba usay maato sa eskwela nang hindo sa eskwela. Ang laban, no? So mga kaabag, mao din sila ang Sudlay family. Tanawa ang ilang sitwasyon karon sa ilang balay. Ikuan sa pila na mo katuig dire ga puyo, ma'am? Kuan sa katuig na 2022 man 22 sa July. July. So pila na katuig? Isa, no? So naday mi kuan sa amo ang kalihukan karon nami ihatag nga gamay lang hinabang para sa inyo. Nag-post man gud ni sa inyong picture atong niagi. Then Kay kato sa kabanan. then kuan po napay puhon-puhon napay mo abutay nga mga donate mga anak. Pero mobalik pag yun mi diri puhon. So nami ihatag niyo karon. Ay may ihatag ang mga kuan. Makaon sa inyong anak. Al-eskwela na ka daw? Unsa na may grade nimo? 4. So anong ka nag-eskwela? Yarsin ko. Tubaga dong. Kay pohon-pohon basin ay magpadala sa imo og mga gamit pud sa eskwela, maka-eskwela gid. Kuan gid ka. Among balik mo yun. Atay noodles, bugas, apoy itlog dre isa ka tray. Kape. Dala na
Ben. Sarap pa ah. Wah. Dilata. Hoy. Ayaw lingkore. Dili ra lingkod. Gatas. Ah. So, kani ma'am, gamay ra gyud kay ni nga hinabang no. Pero dako na jud kay ni gamit sa pangadlaw-adlaw. Nangagay po katana. Oh, naa ba mo kuan diri ma'am? Naa mo kuryente diri o tubig? Amo mo magtubig. Tunik ng tubig ya. So kuryente na apoy kuryente. Ay, ano sa kunyag na wala man. Dito sa pikas mi nagpuyo, di man to di mo to mo ay pero ni abang ba. Dire ako nang gipalit dire kay balik naman yung anak. Okay po no. So kanina mong gi tabang po na yung mga maluoy paglantaw sa video ani. Mubalik mi diri og nay magpadala. Kay namay po magpadala og sinina pero wa pa namo nakuha. So unsa may maingon nimo sa mga nagkuana ni nga kalihukan dam diri lang sa camera. Ug pasalamat. Ay salamat lang kay sa salamat nga sir o tanan nga nagtabang namo. So perminti lang kita magampo no kay ang Ginoo di gid ta pakyason sa Ginoo sa pagtabang. So punpohon o sa imong anak basi makabalik mi diri makahatag mi og mga school supplies ug naapoy mo padala. So kani lang sa gyud kay bago pa man pod. So sa mga naay gusto mo tabang sa ilahan no Sudlay family amo lang ibutang sa comment section ng GCash then i-message lang pod mi og unsay mga ipadala ninyo. So sa amo pod amo ang Facebook page magpatabang lang mi nga inyong i-follow, paki-share sa mga video para daghan patag matabangan na sa Manila nga galisod gyud. So